Tumagi. Guys, nanghulam ko sa timbangan ni Jan kay naay agpalit sa baboy. Nya, salamat ani Jan. Ako ra ni iuli unya ha. Oh. Nya, di ay ilahang gidala nga try cab moy ilahang sudlan. Ang nagpalit pod class batchmate nako sa una pod sa high school nya. Adto ta kay ana sila dito nag hinay-hinay na sila tabok dito sa akong paraiso. Paraiso. Ito abangan ninyo guys kung pila jud. Isa ra kabuk ang ilahang paliton. Woo! Ha? Oh, Mark din. Naaglawas ko na niing ko. Tulod di ay. Di ay bahog akong gipalit kay nagpalit ko og paniguro kay wa man lagi klaro nga mapalit karon. Nya kay si Mark din kay dito man timingan man kay nagadto man ko dito sa ila akong kuan friendship pod. Ako ning gihapitan si Mark din. Nya kay naman si Mark din nga anhaan ko no nila karon mao na nga di mga sila dani naghinahinay ni sila baklay. Napugo si ate pagbaklay dani kay layo pa man. Di ara tara sila sa atbang guys. Natagbaw ni sila karon pagpasan pa ingon didto. Hala mahalin ang isa ka baboy la congrats kay ngano. Malukat na dayon ako ang akong isa ka alahas. Isa ka singsing. Dol na din? Dol na. Ha? Di ba na bagunsay ang iro? Mga buutan na. Parehas na ni mo kabuutan. Una na dito. Hadlok pag hindi sa iro. Una ta guys, kaya hadlok sa din sa iro. Nya. Nara sila ni ate Dani. Abot na og naa ba kasi Mario karon. Mahibaw-an nato ni. Ate. Aliti. Lahos pa. Rangag iro din ni. Nadigya, adik na sa bundok. Kinsa? Nadigya siya? Nadigya. Naaba ka diri si Mario Dani. Oh, very good. Very good si Mario. Kay naa. Hala. Muri ako. Kulilan ako asa ang mga tao gani. Ha? Ali ti, agoy sorry. Ali sulod. Ayro. Ay paduli ro. Pila. Pila. Oh, danagi. Dagko sa ira. Tanduay ya, tanduay lagi na ba? Mario, pwede kiro katakos ko. Dali. Oh. Sabi. Di siya sa tanong. Oh, di man na mangwan. Din, wala ni sa dingkit. Buyag rawa kaayo. Diyan na kasi tanan ya. Uli nga Mario, mo pa mo gikaligoy di bugat ang paglahong. Mabasa kita dana. Hala. Unsa na lagi bahugan mo? Wa pa bahugi? Nanghanap na nabasa man Dili din. kay mo gana. Kay buhok kita eh. Kuno gakusa ka tayo man. Butay. Akala mo yung bili ka tulo? Oo, okay. Asan mo hana? Dili. Ito nga sino ba? Oh. Hey. Baboy, Pili oh. Aliti. Pagpili. Ikaw ra magpili. baboy. Hala. Kaabot yung kadiri. Muna ako tanaw sa yung Facebook. Baklaya. Si ate gatanawan pud sa Facebook nako. Ha? Asa ba nirapit nga kanto maroy? Unahan sa kamada, paana ra dayon diretso. Muna ako agianan din ni labi na og mag-ulan. Labi na kadanlog. Mao nang akong motor dito na ko ibilin. Oh. Oh. So, grabe man kadanlog. Nya karon guys, di ana jud mupalit isa ka buok ang paliton. Kisa Mark din? Untim. Kana yaw gangan. Dana. Oh. Pwede kan dia sila buhol. Pwede sila buhol na ngay ay bahog.
Uy. Gawas yung style ng balay. Ha? Gawas yung style ng balay. Pag-ulit. Kuan ko naman ginabi ang balay be. Kalaan gid. Kalaay ra jud ka diri. Si Ryan pamilya nakanha naman si Ryan din. Dire? Ano? Sila niya ko jo. Kana sa din amista ato ni Agi. To ni Agi pohon. Maloy Ginoo basin di ay hagas di ay. Naliyo ho. Dagan sa mo bisita dire dai gyapon. Ha naapod. Oh naapod. Uwa. Ano ni mo? Mga palahubog. Ay dili. Very good ay ni siya. Sila very good. Di ano ti Mario nga muron tagay jud. Oo. Kani sila guys, batch ni nako sa high school. Kani silang duha. Kani? Wala. Sige. Hala kani ang kuanan. Kasi sila may sagot. Oo. Ayun na napag magsulod. Hala nganong i-arsar ha? Ayo. Sana madaog ba rin nimo diha gi kuan? Ha? Ha? Asa na? Akato? Oh, dara. May lasa sa ka. Tanaw sa dani din. Kalik kami to. Wala lagi to. Kana, sige. Sige. Na. Sige. Sige. Kwentahon din diri ko tiba mo. Aduh. Sige gamay ko mo. Oo. Sige gamay ko lang niyo. Para Hoy, gamay ra nga pagkagisi kay basig maglusot na yung simod na. ay maglaong nila Mario Garos. Iyo. Lahong. Hoy, lahong. Lahong gina ante kay ngano, nasamad biyan Mark din. Kamot. Nasbar yung gina na maglahong. Maring gi Ah, daw maglahong. ko nun niya. Daog niya guys. Nya karon. Dira ang timbangan. Ano yung gunting? Ha? Gunting? Naaman gunting dagto. Ano ka pang Hoy, Sherwin. Na madakuan do nagbangag ha. Ito mga ganto. Kuhaon ko ng kutsilyo. Na may kuhaan na to, kutsilyo ra? Kuhaon daw ko ng kutsilyo kay para mabangagan. Gamay ra nga bangag na to kay para dili makalusot. Kay kung makalusot no una na makabuhi na impas. Di na kaboy sa naghay nga sako na. Ha? Dahil nga sako na. Ayuha na pagkuan, ayuha pag gamay ra, o kana. Ingana ra, gamay ra daw. Dani pod kanto pikas. Ya may buwi tisuryo na ka tisuryo. Oh. Buwi. So, sold out na ang isa, guys. Oh, Close na. Liko nga nasa ako. ligo na, nasa ko. Oh, Para mabalo. mama. Rawadan. Video ka. Bali man niyo. Ay, bali. Bali. Ang tibangan? Oh, Nabali. nabali. Batones. Asa nabali? Oh. Aw, diha? Ay, 30 na no. 30 gani ka. 30, 31 siguro na siya. Ay, hindi mo lang kabalo. Mo siguro ko rin taon eh. 40 taon sa imong mata. Taon lagi. Tawa. Ini. Target eh. 30. Oh. Insakto gid siya 30. Oh, 30. Sila dong 30. 30. 30 kilos, guys. Dira. Mana? Nara man di ay mindset ni mo, Mario. Okay na sa kawayan yan. Luhong duha. Oh. Marami dugong ano? Tora dito lang kumiloy. Oh. 30 kilos sold out ang isa. Kana insakto na siya. Be, ana to de. Pila ba sa 30 kilo? 30 kilos. Ano na tide? 75 Ah, pagka mo na isa ugma. to 60 times Sibinit. Sibinit. 78.
Paliton mo na isa. Sige. Baka daw ko surprise. Kaya naman ni Mario di ay. Oh. Da. Tayo. So i-plaster sa nina to ang kuan. Uy, ate, salamat ha. Salamat po. Salamat kaayo. Bayarin na din. Hi guys, maayong gabi Mio. Maayong gabi Mio. Naon sa makadiha agoy Ginoo ko kanang isa ka kuan. Kani siya pwede ni siya kuan tadtad o ginagmay tapos butangan ni siya sa kuan alcohol or efficacy tambal na kuno ni siya. Tinuod ba? Liso sa avocado. So diri ra ni nato siya ibutang kay ato na siyang manihuon ug mapuhon. Nya ang itlog di ara dani. Nya nabasa ni Dani kay Ginoo ko ang payong kaganiha. Kinigi. Human ako na kang Mother Earth kay Ginoo ko grabe ka kusog kayo ang uwan pag paingon sa pangas. Nang nabasa ko pero wa pa ko nang himasa guys. Unya na ko man himasa. Nya di ako gipalit nga fried chicken daw mangga. Kani kutsilyo dana na isuksok. Diri lang na ibutang. Mio, wala pa sad si Mio nagkaon atong bahugan si Mio. Si Mario wala diri na nagbo sa birthday, ambot lang og makadala baka tuwa. Si Mario. Og makadala maayo pero og di sad makadala maayo ra pud. So atong pakanon si Mio. Bahugan ni nato siya kay wa pa man siya nabahugan. Nagpalit sad ko sa bahog sa baboy kaganiha kay expected man ako nga mahalin na karon kay kaganiha manggod ang gisaad nga agpaliton ang isa. Nya kay nag-anha diri nya kay ang timbang kay kuan man 39 nya ang ilang budget kay 30 raman. Nya mauto nga wala siya napalit. Nya kay wala may bahog last naman kaganiha nipalit sad ko dito sa ubos. Nya karon atong bahogan si Mio. Mio? Gamay na ang bahog ni Mio. Mauna lang ang bahog ni Mio magpalit na sad ko dito sa tinuog na amay mga tinda diya sa kuan balingwan pero kana na siyang kuan murag pinutos na siya ba pinutos na siya dera habhab na Mio habhab na si Mio guys maghabhab na sadta kay naglungag si Mario Dani gibiyaan ra ni pag-abot na ko nakaun ang kani pero na kuan na naluto na ako sa tapuhan ang kuan kay murag hugaw maning lamisa na ay basa-basa. Nya na atay panghimagas karon nga mangga. Fried chicken. Halan makaon na sad ko fried chicken Ginoo ko. Ako na sang kurikong Dani. Bis nga ag-anam-anam na siya kapana-pana. Mubalik na sad ni kana laging kabulaos lagi da. Walay kuan, walay disiplina sa kaon. Kay habhab nga habhab baskin bawal. Pero sagdilang. Kanunay lang sagdilang no. Grabe kaayo. Dira ba lang sudan ni Mario nga iyang luto. Dira guys Tanawa. Mao ni siya. Kay nagpalit man lagi kagahapon sa kuan batikulon sa manok. Iya sad luto pero wala tanan niya luto. Gamay ra ang iyang kuan luto nya karon katura ang atong sudanon ang fried chicken nga akong gipalit. Okay naman sa ako duha ni siya kabuok guys kay ang ako nga tagsami ni Mario nya kay pag-abot ako diri wala siya tan-aw nako wala pud sa ang motor nangutana ko diha ila ni Antinisa tuwa day kuno nag-uban sa birthday na nagbug birthday diha nahan igagaw ra pud sad nako anak sa akong igagaw. Nya karon mga unta, magkinamot ta tagay. Okay. Ay, naay lasa Dani. Nya patsada ni siya nga lasa kay halang-halang. Ay mga unday ta. Tara akong naong. Unsa ni naong or face? Bitaw mga unta guys ha. Si Mio humanag kaon to ana. Magsali na sa nahangara karon.
Ang kanang iring daw iro ka ganiha before ko nilakaw akong gibahugandaan. Kay baw ko nga magabinan ako pag uli. Alas 7 pa man sad noon kapin karon. Nya nabahugan na sila. Pero maski nabahugan na, gasibangag lang gihapon. Daw ka na mga iring namok kawatan. Kawatan na sila. Kay pare sa ganiha. Biyaan ni Mario kuan ang katong di ara. Ay sabay ay miyo. Ay. Gibiyaan ni ang kato ang batikugon. Kaon ni iring. Kawaran ni mong iring. Grabe makahatag og sauce oh. Shout out sa inyo. Dagan kay yung sauce. Gihatag pero okay ra. Kuhatag kutsara kay para sa lasa. Ato tawan nilang gila. Lami ba? Tamis yan. Uy, sabay. Lah. Sabay. Humana ba kaon mo ha? Tamis ang ilang lasa. Mga kuragi ha. Kuragi ni mga. Iro nang wag mabuti putot. Manang ang mga laki nga iro ag wagan sa mga animas. Unsa man ka kaon ka? Atong agad sa ginagmay kanon ra. Dana, hilom na. Sabak kay ka ha. Ikaw pa ka kuan ha. Nagkaon na biyak ka ha? Nagkaon na biyak ka? Sorry pa ka sa bakan. Agoy. Kargado kuan. Be? Kargado siya harena. Ano na lang daghag harina. Kargado harina. May nansad nga wala na pag. Apa? Agay. Hait na rin mo kukuha, hait mo kukuha. Excuse me. Bayo. Eh ba? Baay. Wak. Iyan sa ubos. Kaya. Napunta. Agay! Napunta ko ato ito sa akong friendship dito kang kapitan. Ako dala dito kaganyan nga. Blessing po. Ay ba? Uy, humana kagkaon ha. Dahil ito akong gihatag ni mo. Wa sa mi kabusugan si Mio. Kagaro harinas diya. Nato fried chicken nga akong palitan diya sa kuan oh. Balingwan. Nakakisirado naman. Nagpugos ko palit dito sa pikas pod. Sa isa. Na. Dakan harina. Mas patsada tong fried chicken nga dili kay kargado harina. Nagbaga lang siya pero sa harina. Dili gibawa sa sauce. Lami ilang sauce. Mas kaan siya. Na marag na ay pipino oh. Sabi niya, pipino ba ni? Saba. Pipino. Saba. Nabandaan ni Mario ganyan na. Mga ang tagay. Ang sa panghagad. Uy!
siguro na ako yung niyo da. Ya. Kaon dia. Man. Saba pa ka. Na. Mga unta. Palhalin ang isa ka baboy. Ang isa na lang. Abay ako mahalin ito kakani ha. Itimbang abay nila kagani ha. Nanawag sila. Namdalag internet din nanawag sila. Nga mauni mauna. Abi mo kuno nila 30 rakapin, 30, 32, 31, nya. 39 man. Namuto ano sila napalit. Ano gipalit nila? Dahil short sila sa budget. So karon mangga na sadta. Tulo ni kabuok. Ako jud ni hutlon karon ang isa. Kay lami mo kaog mangga. Patsada sa di siya kaunon kong bugnaw. Kay bagong palit man ni Ajay. Bahala dili bugnaw. Mga unta. Mangga. Atong tilawan kung lami ba, tamis ba. Okay. Wow. Patsada siguro magmukbang mi og mangga no. Mangga, santol, bayabas, nga no? Prutas ba? Tamis. Ato nga tagan si Mio. Kaon nga mangga? Lo, kaon si Mio sa mangga.